A day in the life, so sa kabada nga sawag na skin nagdahong mga kalikawas kalisud. Yo, laing adlaw, laing video na sad ba? Yet, sayo guys, kabuntagon gikan ko ni palit og itlog sa merkado, no? Na ako'y nagian nga mga butang daplings dalan ba? Dahil medyo kay nakaangay man lagi ko gamay, gadali-dali lang po kog turn around kay basin dahil ito ato batong mapuslan. Kabalo na mo na ipagkaabtik gamay na inyong yiyes, basta bahay na gali og punit-punit. First honor yun, matek! Tanaw-tanaw na yun, murag korek. Ito ko ni. Tinluan na ba no? Kwaon to ni kimasig mo andar pa ni. Sumato, wala na ko galangay-langay pag-ialsa na lang po dayon ako dahil murag medyo nagamit yun akong 10% ng aking lakas kay murag medyo bugat-bugat yun jabayet. Pagkakarga gadali-dali na lang po dayon kong guli kay basin unyag maalaan tag sindikato aning style. Babangbang juga pinakaalid rayets. Pantay lang yun hindi mo andar lagi. Muna gingon nga salig lang ay glaom. Wala ko kasabot sa mong garahe. Oh no! For na to hinluan, kailangan ato sa i-check og mo andar ba ni? Buto ni kalitron. Hala ni andar. Hala, balikan na to og mubugnaw gani. Fire. Be right back. Intras ga paabot nga mabugnaw to frigider galuto na po dayon kong pamahaw. Pamahaw pa rin na yun, murag paniod to naman. Way problema kay spring break sa mga bata. Isa ka semana way klase mao narang dugaya kay mga mata. Dayon pabura pud nako kay makasaybit tag idlip-idlip ba kay bilar biya ta sa kabibi custom para bange. Ana gyud rayets pagkadaan na dayon imnira na sige og kape. Murag butuskig man ta na kadugaya sige inom og kape. Og di ka ganahan mo inom, dextrose na lang na. Gaspa mong hotdog dahil meron no, medyo gimingaw na migtok ko ba ning inaning pamahawa oy. Pero pa yung kaibigan lang kayo, biya permanentihag ka ng hotdog no. You know na, delikaduhons kayo. Kay niinit na malagi ang tubig, siyempre murag sumpay naman sa atong bloodstream ning kape. Okay, kutawan na lang po dahil ako. Ngano kuning di ta mahimong wake kapis kabuntago noy para bange. Pagka-perfect yung kayo oy. Sayawan na lang po din sa custom number 2 ang iyang manghon. Mura ra ba kita? Di ra ba? Tuwaran, human ra yun. Di na to dugayon. Siyempre, before ka manawag umangagdas katilingban, test drive lang sa po na nimog. Makapaksit bilbil ba na sa kalame? Dayon yet, sa pa may dugayan. Pag-countdown na dira. 1, 2, 3. Kalame! Bom! Dabi. Hala, ning bugnaw. Pwede pa ni andar siya. Hala ko. Hiluan doon eh. Sumato, gipaspasan na lang po din ako ginlo para malaman ang dapat malaman kung maguba ba talaga ito o hindi. Kailangan mo ng mga scientists yes para masurebol na wala talagang gubayan. Mao na din niya itong finished product no, mamors kayo ay murag bagong gipalit sa Home Depot. Wow! Magpili rin kung isa ka followers sa Pilipinas nga akong hatagan ani no. Ay duha ka opsyon para makuha ninyo ne. Una, kuha adres balay. Ang ikaduha, ipaship na to pero kamoy bayad sa shipping fee. Aray ko, pakak! Dahil gitistingan na lang po din ako para masurebol o mubugno bagyod. Mga gisudnan na lang po din ako sa kabaso tubig. Wow! Normal ra ka ning ice ang sulod. Oh, ning ice. Guba ni no. Sing guba ni ba? Normal ra ka ni. Nagdubog na bisa. Di? Approve. I-comment lang ninyo og maayo ba tong ingato. Ang ako kay nibugno ra man pobya siya pero mabase nun niya yayay kay sa kuryente ba. Oh no! Pagkatapos ng lahat ng mga pagsubok, sumapit na naman ang kakain ka sa gabi mo. Nag-andam na lang po ng kakaunon. Una pala, gumawa ako ng kimchi kasi feeling ko bumugso yung Korean na bloodline ko. Jiga kimchi man yun give you siyo, jija man siyo. Wow! Hawuda ko ni mo Korean yets. Ay syempre, ang meaning de ato akong giyaw-yaw no kay let's go! Kataas atong giyaw-yaw ni mo niya. Let's go ra! Wa tay butanay no kay iya matag trip. Ligo zata. Balikan na natin eh. Kailangan mo na isa ikon. I-mix every 30 minutes. Siguro mga 6 times. So maligo zata. Balikan na natin eh. Iya eh. Wala yung kayon guys. First ukay. Lika na po na to niya tataod. At na ning kuan sa ikaduha nga mixing. Balikan na to after 30 minutes. Dahil mintras nagpaabot ko sa pag-ukay, ang custom number 3 bayet na nga may gigutom na daw siya. Mong gitimpla na po na ako dritso. Mas pasiyet kaya deduction. Mag-eat daghan ay ra ha. Vitamins ka rin ha. Panawi. always say that? Uy, ka. Muna niyo atong last nga ukay after 3 hours. Tanawa ang water. Wala na siya ganina. Di ba baga kay ni siya ganina? Tanawan ninyo guys, mura na siya gikupsan. Nato na rin siyang kuan
I-rinse nimo ugasan. Bitas ga-drain ta sa cabbage. So niwaan nila mas. Dahil kinhiwa naman ang lamas, hinahinayan na po din natong sagol. Naratay tulog ang lamas, aho, sibuyas, luya, ug dahunan. Paira na. Dayon syempre, ang sugar, ayaw kalimte. Maora ni ang wala sa Korea, ang secret weapon. Right. Buot-buot ba? Para mas mulami, butangan ang budzik sarap. Ambot na lang yun mo yetsoy, nga nung magbutbuot mang yun ka. Ay, nahurot! Tanga na duguyap. Dara, natay ni palit ng pang kimchi. Pero, it's the best from Korea. Kimchi for all the people. Sa buwaga na lang po dayon nimo nagduha ka tasang Korean kimchi powder. Ayaw kalimot ha, duha ka tasa kay ug masobrahan nimo na ulbo yun ang almoranas nimo sa kahalag. Aray ko pakak! Kita na may mga on, di na ito mag-gloves-gloves. Nang hinaw na ko ganina. Kayo na ito ni. O kayo na nimo nagtaman hanto ng powder musunom sa cabbage parehas ani. Wow. Na real na kaya tong kimchi makahimo ra ba ni Korean glass can panabangi. Makanindot ra ba na ni Gotes? Gitilawan na lang po din ako no ug pasado ba sa panlasang Koreano. Matik na ni, 1, 2, 3, bubum! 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 Siyempre, dili pwede dili mo tilaw ang mga customs, mga tirador, pinay sila kimchi, panabangi. Dami? Ha? Sure ba? Kana! Kani! Bite it! Sure oy ba? Di yun ni madalag sabot ng kustuma oy. Anak ko pina-acting og lami. Balik, kiri-kiri to sa kahalag, yes ba? Dayon, imo man siyang ipa-ferment. Christy ferment. Kaya nahuman naman ta sa tong kimchi no, siyempre ganoon na dahil akong amo unsay lami ipares request dahil no pina-breaded pork. Bayad na langay ko sa kimchi panabangi, gata ako mga sakop katukubo na kayo. Mong paspasan na lang po dayon nako. Mura mo putag ni apil og pang finals nga cooking contest ani, ma-pressure ka bayad tabis kay tinan-awan ng mga custom. Dira ka mahasayes, bahala gabut-buot ra kag mga resipi dira. Mo na giingon nga luto ta bahala na. May gali kay lamihan na po nimo mga sakop yets. Siyempre naman tay kasabihan nga bisag dili ka kabalo muluto nya gigutom ka automatic mahimong lami na gihapon ingon sa hapon. Kani kay i-ferment pa man nato ni, di na nato nilabtan. Kani ato i-paris. Kaya di paris kay ferment pa man ni. Matay paspasa nimo drive test yets oy, ganun sa pagkakamaniwa ganang style para bangi. Dili sa ta maglalis ana ayo na paglangan i-countdown na dira. Lagi oy, 1, 2, 3. Kalame! Grabe man kayo pagkisi-kisi ato yets, pagsibil-bil man kayo para bangi. Ay unsa pa man day hamal na gud na basta kay maura to sunod na pod basta kay ampog ampig la mo kanunay dilang dapita. Good vibes sa tasige. Out.